Welcome to my channel, Bisaya Kamunggay, inyong host, DQG Daniel Kindaw Gudin. Gumikan sa librayan karon nga katalagman sa tibok kalibutan, influenza o niya balihon na nato ni itawag ni anorok. Usa ka mananakod contagious o niya ang mga kompanya sa nagkalalain ng mga dapit sa Amerika doon na mga gipadala nga mga memorandum alang sa mga empleyado. Una, didana sa kompanya pagpasud kadto mga taong dunay 99.5 degrees Fahrenheit nga body temperature. Kung diha pala sila palimay, mahibawan nga taas og init ilang kalawasan, di napasudlon kung 99.5 degrees Fahrenheit or 37.5 degrees kung sa Celsius degrees nga imong basihan. Samtang ilang gipahimangnuan ang mga empleyado nga kinahanglan gyud ang exact hygiene. Kinahanglan nga kanunay manghunaw sa kamot o niya alcohol, disinfectant, hand sanitizers o guban pa. Kinahanglan nga dili kayan ang paggunit sa mga sa ilong, sa mata, sa baba nga way panghunaw. Kinahanglan sad og mukaon dili mo gunit sa mga kutsara, tinidor o plato nga wa say panghunaw. Ilang ipahibaw nga kadto mga taong dunay sakit dili gyud mo trabaho unya kung doon na po yung mga sakit di po ka mo padool kung doon na imong nabatyagan nga natawanan na sakit at mga tao nga dunay nasakit sa ilang panimay sa ilang anak ilang ginikanan ilang suon sa usa ka household kinahanglan dili mo biya dili mo lakaw dili mo suroy kun dili mo contact sa mga medical provider or mga doktor nga mo check kanila ipahibaw sa dila nga ang kadto mga tao nga mo trabaho kinahanglan nga dunay saktong pahuway o niya daghan nga mga pagkaon nga makapalig-on makapabaskog sa lawas makapataas sa immune system mo'y importante o niya palikayan sa mga management sa kompanya nga mo tapok sila sa usa ka lugar ang mga trabahador gipahibaw sa nila nga kadto mga dunay ubo o dunay magsipangatsi manampong gyud moana gyud og mga muubo og mosipon tabunan gyud sa ilahang bukton para malikayan nga dili moadto mukatag ngadto sa laing tawo ang imong laway nga giatsi. Samtang kato mga gusto mo kaon kinahanglan nga healthy gyud nga mga pagkaon dili pwede nga bugnaw nga kinahanglan initon jud dili ikaunon nga wa giinit para limpyo gyud imong gikaon. Ikaduha, kato mga mahiligon sa prutas o sa mga utanon, kinahanglan nga hugasan jud maayo usa kaunon. Ikatulo, lain pang mga pahibaw nga kadto mga tawo nga magsuroy-suroy, labi na mga mga poultry farms, gibawa gidida na karon panahon na di pwede mo touch o hikap sa mga mananap nga mga binuhi tungod kay delikado binuhi man sa tawo o kadto mga wild animals gididan sad ang mga tawo sa pag hikap tungod kay aron malikayan yapon ang nisgutan nga mananakod ug makalilisan nga sakit. Kanang gitawag nga ato lang balihon anorok. Samtang kadto mga suppliers, mga vendors sa mga vending machine wa na gi-stop na sa ubang mga kompanya suspended na ang mga pagdawat sa mga produkto or mga grocery items or mga snacks or chucherias para deliver sa usa ka kompanya tungod kay gidid-an nila aron dili mo katag ang maniskutan gyapon mananakod nga sakit tungod kay ang usa ka vendors mga suppliers sa vending machines moadto man sa laing kompanya nya mobalhin sa laing kompanya hangtod nga aron malikayan nga dili manakod ang og nagdura man sila gidala nga morning virus. Samtang ang mga kompanya gyapon sa Amerika ni pahibaw nga kadtong mga tawo nga dunay pamilya sa mga nursing homes, mga long-term medical or facilities dili pwede pabisitahon sa pagkakaroon so mikan kay kilikayan gipang lockdown man ang mga medical or long-term medical facilities or mga nursing homes karon panahon na o niya gilikayan sad ang pagsikit sa imong mga kauban sa trabaho kinahanglan 6 feet away from your co-worker mo nang gitawag lang social distancing so likayan unya ang ubang mga kompanya ron sa Amerika dili imbes kay magdungog pa niudto ang uban mura orasa lapitan alas 10 sa buntag
mo lunch na ng uban or mo break first break. Ang uban niya ng mga kompanya tag 5 ra unya 1 meters ang uban gani 6 meters away ikaw ang uban mag-iyahay ang uban adto lang mo kaon sila sa kinan tungod kay aron dili magkasikit kay na may gitawag nila nga person to person nga pag-spread sa maong makatakod nga sakit. Unya, aduna pay mga gipahibaw diri nga kinahanglan gyud nga dili moadto sa mga tapok-tapok sa mga 5 ngadto sa 10 ka mga tawo aron malikayan nga dili matakdan sa mga kahadlukan nga mga sakit. Sa pikas bahin, kung magisgot kag Minnesota States or dili sa ari sa tas 3 ka mga states sa Amerika, doon naroy 75 million ka mga tawo, 75 million composed of 3 ka mga states. Gididaan sa 3 ka gobernador sa New York State, gobernador sa California State o gobernador sa Illinois State. Gididaan nila ang mga tao nga magsuroy-suroy, magawas-gawas tungod kay gipahamtang nila ron ang lockdown tungod kay gusto nila matag pamilya niya sud sa panimay aron dili mokatag ang viruses. Ang mga eskwelahan sirado na. Ang mga public libraries, pertinigana, ipangsira na. Ang mga tindahan, mga sports bars, sa nasiyutang 3 ka mga state, New York, Illinois, o California, sirado na mga sports bars, mga restaurants. Hinungdan nga, gilikayan nila nga magamanakod sa ubang mga tao ug doon na may nagdala sa nasiyutang mananakod nga o makalilisang nga sakit. Sa 75 million ang gitugutan sa mga gobernador nga magpadayon sa pagtrabaho kadtong mga essential workers. Unsa man essential workers? Mga medical personnel, doctors, nurses, PT, physical therapists, medtech, mga MRI, mga technologists o uban pa nga mga frontliners sa mga hospital, nursing homes, sa mga facilities nga mag-take care sa mga pasyente. Samtang gawas siya na katong mga trabahante, mga manufacturing workers nga naa sa mga pharmaceuticals. Like nag-supply o naghimo sila, nag-manufacture mga tambal, mga medicines or mga healthcare preventions equipment or mga PPE. Kini mga mask o guban pa nga kagamitan para pagdepensa gamiton sa mga medical personnels, mga medical professionals. Ikatulo, lain pang sakop sa gitawag nga essential workers kadto mga food deliveries, kada mga GrabHub food deliveries, DoorDash deliveries, Uber Eats, Bite Squad, Amazon Prime food deliveries ug uban pa. Unya kadto mga truck drivers, kinahanglan sa kay di man pwedeng walay mga truck drivers from state to state nga supply pinalitan ang Minnesota. Wa may mga lagot mo diri, wala may mga tanom aman ni gikuha gikan sa ubang mga states like California o Florida o Texas o mga sa Mexico ug uban pa nga mga nasod sa Central o South America. Hinungdan nga importante hero kayo ang mga truck drivers karong panahon na. Lain pang mga essential workers kani mga trabahante sa mga grocery stores, supermarkets kinahanglan sa na sila kay kinsa may mo serve sa mga namalit sa mga pagkaon o mga lutuonon sa mga grocery stores karong panahon na. Lain pang mga gitawag og mga essentials katong mga tawo nga nag-cater sa mga fast food chains. Usa sa sila sa gi-considerar nga mga essential workers. Unya kini mga tawhan na although di na ka makakaon karong panahon na sa mga restaurants sa inside, dili na pwede dine in kundi take out or to go. Kinahanglan drive-thru unya kung mosulod man jud ka sa edificio or building, kinahanglan di mo sobra sa 5 ka tawo ang mosulod aron mokuha silang order. So kinahanglan order online or dili ba ka tawag ka or dili ba ka moagi ka adto magisigutan ako GrabHub, DoorDash, Uber Eats, Bite Squad o Amazon Prime food deliveries. Mo na siya. Unya lain pa mga mao na siya mga gisigutan ng mga essential workers. Samtang sa state of Minnesota, gipahamtang na ni Gobernador Tim Walz ang shutdown sa mga eskwelahan busa Y klase pila na kaadlaw ang mga elementary, high school o mga colleges sa niskutan ng mga eskwelahan sa state of Minnesota, ang mga libraries
tungod kay adto magtapok mga bata tungod kay way klase, ipangsirado na sa mga libraries, mga public libraries pati dagana, wa na masudlan. Samtang ang Mall of America, ang pinakadako nga mall sa Minnesota og nag-inusar, the one and only Mall of America sa United States, gisirado na niadto niaging semana busa dakong lugi sa mga negosyante tungod kay mga trabahante wa na trabaho karon panahon sa Mall of America MOA nga nahimutang sa City of Bloomington sa State of Minnesota. Busa wa pa ni masayro kung ablihan ba ni sinapo sa buwan sa Marso or di ba ka sa Abril o at baw og ano sa pa ni ablihan og balik ang nag-inusarang Mall of America sa US mga amigo ug mga amiga. So wa na sirado na mga sports bars, wa na kay wala na yung mga trabaho ang mga nagtrabaho sa mga bars, sa mga nightclubs, sa mga restaurants, mga buffet wala na. So kato mingon kag McDonald's mosulod ka or Wendy's or Chipotle or Subway kinahanglan moagi ka sa drive-thru na lang. Di na ka pwede mosulod. Sa mubayad mga amoroso sa bangko, ang ubang mga bangko gidid-an na sa pagpasulod adto na lang ka mobayad sa drive-thru niya naka-gloves yun na. Mga kag fast food chain stores or restaurant, naka-gloves na sila tanan. Nanan sila mga preventions nga maglikay sad sila nga dili matakdan sa mananakod o makalilisang nga influenza. Unya sa nasayra na nato nga ang mga kadagkuan sa United States of America ni pasuspenso na sa mga sports activities o nawagtang na or hunong na ang nagpadayon unta to nga National Basketball Association NBA 2019-2020 nga season hunong na sad ang National Hockey League nga hockey nga duwa nahunong na sad ang MLB Major League Baseball nga duwa nahunong na sad ang MLS Major League Soccer nga duwa. Unya nahunong na sad ang United States National Collegiate Athletic Association Intercollegiate Basketball. O gingon man ang high school basketball tournament. Nahunong na ang tennis, lawn tennis, nahunong na ang Ultimate Fighting Championship, UFC, nahunong na. Unya ang boxing, nahunong na. Hinungdan nga pila na ka mga boxers sa Pilipinas, kaniya sa Amerika, wa makapadayon sa duwa tungod kay kansilado ang ilang mga duwa human gipahibaw sa kadaguan sa athletic commissions sa nagdalain nga mga states nga di na pwede ang mga combative sports. Si James Bacon nga taga Cebu, Mandaue City, sakop sa Sunman Promotions, so wa na makaduwa, i-cancelar ang iyang away. Si Naoya Inoue of Japan, nagilang Monster, ang two-belt champion karon panahon na, duhay bakos, WBA o IBF champion sa bantam. Unification bout man dato ni General Cuadro Alas Casimero sa iyang WBO bantam 118 pounds April 25 man dato sa Mandalay Bay Resort and Casino promoted by Top Rank ni Attorney Robert Bob Arum sa Top Rank Promotions kanselado postpone o patakibaw kanus ani. Samtang ang iyasad ni Jerwin Angkahas ang pretty boy of the Philippines IBF Super Flyweight IBF Men's International Boxing Federation Superfly 115 pounds champion ang garbo sa Panabo City sa Davao del Norte. Muaway na to dipinsa siyang bakos batok ni Mexico star Jonathan Rodriguez sa promoted gihapon by Robert Bob Arum sa Top Rank Promotion sa Las Vegas. Cancel gihapon April 11, 2020 unta ang ilang away. Kato ilang Casimero promoted by Top Rank April 25, 2020 gihapon unta to ang away sa Las Vegas. Kanselado. Unya mao ni ang mga panghitabo sa kalibutan karon. Kung mag-iskot kag sa tibuok kalibutan sa pagkakaron, Sabado paron Marso 21. Okay? Marso 21, Sabado 2020. Sa pagkakaron, ang tibuok kalibutan dunay kaso kining mananakod makalilisa nga sakit 307,725 ang mga apektado sa kaso. 307,725 ang positive sa kaso nining naisutang mananakod makalilisa nga sakit. Pero ang number 1 karon nga pinakadaghan og namatay ining maong sakit sa Italy as of today Saturday March 21st, 2020 ang pinakadaghang kaso sa Italy dunay namatay nga 4,825, 4,825.
ang namatay. Pero ang kaso nila 53,578, 53,578 nga kaso. Sa China mo ikaduha, dunay 81,881,800 ka mga kaso unya ang namatay. 3,265, 3,265 ang namatay. Sa Iran mo ikatulo. Ang Iran nga naso dunay 20,610 cases. Unya ang namatay 1,556, 1,556. Ang ikaupat ang Spain dunay kaso nga 25,374, 25,374. Ang namatay 1,378,378. Ang ikalima ang France dunay 12,612 ka kaso, 12,612 cases. Unya ang namatay 562, 562 ang namatay. Ang ikaunom ang Amerika, United States of America, dunay 23,000 ka mga kaso, 23,000. Unya ang namatay 344, 344. Kining lugara sa Amerika, United States of America, apil nini ang ang US territories like Washington DC, District of Columbia, mo ni siya. Apil nini ang Puerto Rico, PR. Ikaw, alain pang apil mo ang Guam. Unya, ang ikaupat ang Virgin Island sa US. So mo ni, unya ang ikapitong nga daghan sang namatay, mo ni ang UK, United Kingdom, 4,094, 4,094 ang kaso, unya ang namatay 233. Ang ikawalo ang Netherlands, dunay kaso nga 3,631, 3,631 ang namatay, 136, 136. Ang ikasiyam ang South Korea nga dunay kaso nga 8,799, 8,799 unya ang namatay 104, 104. Ang ikanapulo sud sa top 10 ang Germany dunay 21,854 ka mga kaso, 21,854 ang namatay 84, 84. Unya mayong kag number 11, ang namatay na lang itong isigutan. Ang number 11, sud sa 11 hangtod sa 20 ha. Ang number 11 ang Switzerland dunay 80 ka mga kapatay. Ang Belgium dunay 67, mo number 12. Okay? Unya ang ika-13 ang Indonesia dunay 38. Unya ika-14 ang Japan 36. Ang Turkey mo ika-15, 21 ang namatay. Ang ika-16 ang San Marino nga nasod dunay namatay nga 20. Ang Sweden dunay say namatay nga 20. Ang Canada dunay og Pilipinas, Canada ug Pilipinas mo number 18 ug number 19, doon na po 19 ka mga patay, 19. Unya ang ika-20 ang Brazil dunay 18 ka mga patay. So mo ni, grabe ang nahitabo ron. Unya wa ta masayod kung ano sa apre mahuman ning problema ha. Wa ta masayod kung unsa say padulngan ani padulngan ani nga problema. Sa gipaybaw sa CNN nga television nga sa Italy karong panahon na ipaybaw sila nga sa Italy ang doon na 70,000 ka mga tao nga gipamulta tungod kay ang lockdown gipahamtang, isupak sila. So ang mga kadagkuan, mga opisyal sa Italy ni pahamtang, ni silot niadtong 70,000 ka mga tao nga masinupakon nga wa mo sud sa ilang panimay, nagawas-gawas sila. Samtang dito sa Spain, sa Madrid, Spain, sa Espanya, mga Spaniards, grabe sa dito. Unya ang ilang gihimo karon, doon na gipagawas nga mga bases sa nagalain nga mga kompanya, gihimo nila karong ambulansya, 4,000 ka mga bases ang gigamit nilang ambulansya. Ikaduha, ang mga hotels, wala may mga puno-puno na nila mga hospitals, gihimo na nga hospital bed. Himuan na hidaanan sa mga pasyente, ang mga hotel, wa na gihimo hotel, kundi gihimo na nga hospital temporary, karong panahon na aromatiman ang mga masakiton nga naigo sa corona. Natong nasayran sad nga dito sa Italy, dunay 2,629, 2,600 ka mga kaso sa mga medical health workers. Kuyaw kayo. Balik ko na kuha, ang namatay aniha sa Italy, kuha na, 4,825. Unya ang mga na biktima na nga masakaso sa mga trabahante sa ospital, mga nursing homes, mga long-term facilities,
2,629. Unya sa itong nasayran, sa balita sa television, mantalaan, nga doon na 5 ka mga doktor, mga mananambal sa Italy, namatay. Unya, doon na po 13 ka mga medical personnels nga namatay. So, mo ni, ang uban ingon nga, di ta mohunong sa pagampo, hangtod madunggon ang ato ang pangamuyo sa labaw makagagahom. So, far mo na pinakalabing wahing kalambuan. Dili lang sa Amerika, kundi sa tibuok kalibutan. Yan makalilisang, mananakod nga, influensya o sakit. Sa mga wa pa naka-subscribe, standby lang mo. Or sa wa pa naka-subscribe, please Bisaya ka mong guy. O niya, click lang ang notification bell para updated ka sa atong mga uploaded videos. Inyong host, DQZ, Daniel Kindao Godin. Kita tapon. Thank you.